and Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba da sayang kaagi karon? Mukaning usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Vicky. Nganong nisod man kaning trabaho Dali man ang kwarta. Usa pa. Una ako nisod aning trabaho pila si kabuok tarong nga trabaho kong gi-applyan sa una. Pero wangon man gihapon. Ilabi na kay breadwinner ko sa amo. Taka malamugbugwa ka niyong aso, oy. Huy, day. Husto na sigarilyo ni mo, Murag kapila na kinang stick imong nahurot ron. Ay, ambot ba? Mag-relax, magod ko basta makapanigarilyo ko. Lisa, may customer ka nangita di mo. So, dili. Una ko suday, ha? Sige, day. Ay. Wala mo kitingali paglaom nga manindot pa ni kinapuhi na ako. Binhiray kitingali ko kuto. Yep. Ano imo mo kong gisagpa? Dunay nakikita ni mo. Nagpabayad ka na, Kausa ka lang magsugod na trabaho, ha? Tuig ka pina. Hayop ka! Nagpakauwaw ka lang na ako! Ayaw pa! Ate! Sige! Gusto ka ba dapat na ko? Ngano pa? Nagtuo ka ang kagustuhan ko ni? Wa ko malipay ring trabaho, Pero maura niya ako nahunahunaan nga paagi aron masuportahan ko ang ako mga manghud imo ang taong responsibilidad kay amahan ka na mo. Pero so ka na nga nawaas, mama. Nawa, nasod ka na mo. Dako unta ka buhi pero gipasagdan lamin mo. Ano? Usa to? Ayaw pa! Ayaw dyan si ate! Ate, ayaw pa ipiyaiya. Inday dili mahitabo nga biyaan ta mo. Pinangga ta mo, ug mahal ta mo. Maong kutob sa kumahimo. Suportaan kita mo sa iyong panginahanglan. Salamat, ti. Naara ba ito'y nangita ni mo din nga customer, day? Usa ka pulis. Ha? Sure, uy. O, lagi. Ikaw gid ang gusto. Murag, type ka niya. Oy niya, asa man ron? Nasa sod, nagpaabot. Adto adayon kay murag paldog yung ka ng pulisa ba? Ako day si Jeremy. Vicky, sir. Hagbayra kung nakailan ni mo. Kaya permi matay kang magian dining dapita sa imong gitrabawan. Maunangutan ako sa staff din O gud sa pangani mo. Abi ni mo. Anugon ka? Sir. Guwapa ka. Unya, nintutog barog. Anugon nga mao ni gisudlan ni mga trabaho. Sir Jeremy. Kung bayran ti ka kada gabi, aron mohunong ka lang og pagkamit ni bisang kinsang mga lalaki. Busugot ka ba? Sir Jeremy.
Kalami gud ni mong bag, day. Mura grabe naman ka-upgrade ang akong friend. Uy, Si Sir Jeremy, ani day, uy. Masuko man good kung dili na ko gamiton. hala, uy. Sana all nagit kaayo ka, friend. Murag makabiya nagit ka ning trabaho, ada. Mao bitang ni anhit ko, friend, kay mananghid unta ko nga mag-resign ko. Gusto man gud siya nga maundang na ko ning trabaho, ah. Oh, kasana all na lang, yun. Murag nagkalawom na gyud mo, da. Dili man ka sa minyo. Oh, ha? Mauginay akong gipaabot ni mo nga mangutana din ako. Maayo kay nakahuna-una na nagpangutana, anak ako. Tubagan na lang ko. Siyempre, minyo ko. Unsa? Pero kung gamiton lang nimo ang imong utok, siyempre anhi ka na lang gyud na ako. Makasuporta ko sa imong kinahanglan nga di nagkakinahanglan magpagamit ni bisag kisang mga lalaki. Jeremy. Delikado. Day, Unyag masakpan ka sa sawa. wa ko mahibaw, day. Day, dako naman ka. Naara man na nimog imo ng ipadayon o dili. Pero kung ipadayon man gani na nimo, kinahanglan nga andam ka. Day. Vic. Jeremy. Anong ka? Jeremy, dako kang minyo. Unya? Nga no, day? Ipagramati ka. Pero dili gusto ko sikihon, tani. Katigaling masakpan ta si mong asawa. Masakpan lang tayo kung dili na mag-amping. Jeremy. Unsa? Wa na ka tungahin sa imong binuwan nga sakit? O, day. Nagpils man ka. Nay, adlaw nalimot ko, day. Hala, patay. Dili ka kamabdus. Day. Oh, kinuha ko. Positive. Ayaw ka bala ka. Di ka daganan. Unsa man gyud ko para nimo. Oh, Vicky. Unsa mo nang pangutana? Tubagan na lang kong pangutana. Mahal ti ka. Pero nahibaw kang di pwede. Mong kutob ragitas tako-tako. Jeremy. Mong kutob sa kumahin mo. Suportahan tagit ka sa imong panginahanglan. Ingon man sa umaabot ang anak. Jeremy. Dako naman din ang imong tiya, no, uy. Lagi, day. Maayo ka ni kay... Huwag niyo kapasag din ni Jeremy, day, no? Lagi, day. Pumabitang bisa na hibaw kong miniwa siya. Maglisod ko ubiya niya. Tungod kay pinangga kayo ko niya. Og mahal na ni mo siya, sakto? Sa tinuod lang, day. Oh, mahal na ako siya.
O dili na ko ma-imagine akong kinabuhi nga wa siya. Vicky, Kahit na nagmumukhang tanga, kahit na sinasaktan ako, umiiyak ako dahil sa'yo, eto pa rin ako. Sayop man nga ni patol ko og minyo, pero mahal na ko si Jeremy. Og siya mo rason nga nahawa ko sa kong impernong kinabuhi sa una. Karon, nanganak na ko sa mong anak ni Jeremy, ug dako kay kog pasalamat niya. Kay tungod niya, nasuportaan gihapon nako nga akong mga manghod sa ilang pag-eskwela. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN.